Mayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakiguban kanato karon gikan sa Luzon, Visayas o Mindanao to mga kapaglaom nga kanunay nagasunod o nagasuportan nitong programa o bisan asa man karon kamo sa kalibutan na himutang mayong gabi kaninyong tanan. Welcome sa usa na pod ka episode nining atong pinasahi nga tulumanon pulong sa kinabuhi sa oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mao'y maghatag kanato bililong kaalam giya sa kamaturan dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Kani palihog i-share kining atong programa live og i-mention sa inyohang mga higala usab. Pwede po ta makahimo sa pag-comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato karon. Ang topiko nga atong pagasusihon nagauluhan diin man gikan ang Biblia. Karon nining takna sa ato ang pagtuon na pasalamaton kita sa Dios kauban usab sa gihapon nato ang partner dinhi sa pagtuon. Pastor Edgar Boas ang ato nga pinalangga nga church pastor sa Capitol Center is the church pastor. May gabi kanimo diha. Welcome gabi Pastor Kem. Daghang salamat sa atong makanunayon nga mga kapartner diha sa media ministry sa atong online Bible study nga sa kanunay anaa kamo dinha og nakigabahin niini. Ayaw kamo kaulaw sa pag-share niini sa atong programa. Daghang salamat pastor apan sa dili pa kita moadto sa unahan mga kapaglaom ato no sab nga buot nga ipadangat una sab kaninyo ang mga pagpasalamat nga sa inyo nga kanunayon nga pagsuporta o pagtamod kini nga programa nakabaton og dugang nga inspirasyon og kinabuhi. Yes. Nga anaa kamo sa kanunay ang inyong mga pag-ampo o inyong mga suporta pinansyal sa ato ang mga buluhaton pilagi sa ato ang Hope Channel Central Philippines. Pastor, aduna ka ba nga gusto usab nga panimbayaon karon? Yes, akong pangumusta diha akong mga ginikanan sa gihapon diha sa Manila, papamat pamabasing papadido mamaanda diha sa Pinumungahan og ang akong pamilya diha sa Capitol, Mrs. Buhos, kauban diha ni Ate Maika og ni Mays og sa tanan nga mga kaigsoon sa Capitol Center nga kita usab nini o na mi-appeal niini atong programa og nakigbahin niini. Yes, Pastor Ken. So daghang salamat pastor. Apan sa dili pa kita moadto sa ato ang pagtuon karon na mapasalamaton kita sa Ginoo nga nindot ang ato ang pagahisgutan na usab apan ato nga kini pagasugdan na usab pinagi sa pagpangaliya diha sa Dios sa paghatag nato sa kaalam langit noon sa pagsabot sa iyahang mga pulong. Ato ngayon Pastor Boss sa pagdumala sa pagampo pastor. Magampo kita dalaygon og gamhanan nga Dios nga naa ka sa trono sa mga langit. Dako among kalipay karong kagabion nga imo sab kami Ginoong gitagaag kay gayunan sa pagtuon sa imong mga balaan nga pulong. May tungod niini Ginoo sa suhito nga ang inspirasyon o diin man gikan ang Biblia nga mao kini ang pundasyon sa among pagtuo o pagtulunan diha kanimo. Panalangini kining among pagtuon karon nga mahimo kining makasaysayon o usab mahimo usab kini Ginoong mabulokon o amo kining mahinumduman kanunay ma-apply sa among kinabuhi mapakigbahin usab ngadto sa uban. Dalaygon ka o Dios dining programa pulong sa kinabuhi sa ngalan ni Hesus. Amen. Daghang salamat pastor no. Mga kapaglaom sa tuang topiko na usab karon ato kamong giagda nga makig-uban sa pagpakli sa itong mga Biblia o bisan pa sa itong mga cellphone. Yes. Kini nga bahin sa itong pagtuon mga kapaglaom, mga igsoon, inspirasyon sa Biblia, usa lamang niini karon ang ato ang topiko sa 5 ka mga pasunod nga mga pagtuon. Kalangkuban sa pagtuon focus diha may tungod sa pulong sa Dios o diha sa balaang kasulatan. Ang tao karon pastor na og pananglitan na kay dal-on nga gamit og gipalit no kasagaran mangutanan na sa asa man nagikan. Yes. Ano usahay kung mayon ka og pag gikan nig US kunindot ni kay US no. O pag-ingon og gamit baka og relo pag-ingon nga gikang Japan. Kani original ni no mga ingon ana. Pag-ingon pulog ka nang mayon pag China. China made man na kayo. Ana no. Yeah. Pero sa tinunay lang
nakasabot ko pinaagi sa ato ang mga kaigsunan nga mga Chinese nga di sa China dili day na yung nana. Sa China magdepende siya sa imuhang kwarta. Like kung negosyante ka, kung daghan nino binulto imong paliton, og mora na nga standard imuha, standard sira ka sa imong kwarta, standard sira pod ang quality sa imuhang produkto nga maabot. Pero pare-pareho rin sa dagway. Oo. Okay. So mo na dito. So kung ang imuhang kwarta pang standard A gyud, no, pang class Original po to. o mao sad tong imuhang madawat nga klase sa paghimo sa kumpanya o sa pabrika. So yun ana din na dito. Kay sumala pa kuno dito kuno silang lugar sa China, ang ilang magamit dito mga nindot mga lig-on makayo. Basta para sa ilaha. Sa ila. Pero magdepende sa order na sa mga nasod di ay. Nagisugot mo kung kitag diin magikan ang Biblia. Yes. No, malagi na nga kung gamit kung mga sinina pagingon nga hagikan na og kanang kuan, hagikan na og Amerika, Japan. or mga Europe. Yes. Di ni basta-basta og Finland. nanay kanang na ato mga igsuon ni adto og Europe nya gitagaan ta og regalo. Yeah. Kundi salamatan si Sir Joel og si Ma'am Goldie nga gikan sila dito Europe nang laag sila nya gidalhan ko Yes. nila og Swiss knife ba. Yeah. Nya pagkakita na mahal ni kay gikan mag Europe. Taga to Europe no. So lipay ka kay kabaw kog asa gikan ba nya Yes. kabaw ka nga kanang lugaran nindot gyud na og unsay magagikan dihang dapita. Pero kini karon ang pagtuon sa Biblia dili niya nagagikan og asang dapita. Yes. Ang Biblia nagigikan gyud mismo gikan sa Ginoo. Amo na atong pasiuna mga higala mga igsoon. Kaniadtong panahon sa diha ang tawo wala pa makasala siya dan og siba. Ang tawo ang Dios makikitaw istorya sa tao Sa tao. sama niini daw og naong Yes. face to face no. O makita gud nila ang facial expression sa Ginoo ni adan og neba. Yes. Apan sa diha na nga nakasala na ang tao, dili na ang Dios mapakita sa iya hagyong dagway ug Yes. sa siya. Mo istorya na siya pinaagi na lang og tingog. Yeah. Wala na yung dagway, wala na yung physical nga pagkikinabi. Og milanat ang mga panahon, ang Dios nakigsulti sa iyang mga katawan pinaagi usab sa mga iyang katawan mga pinili mga propeta. Yes. No, og mo nang napadangat ang mensahe. Og nga ngadto na sa panahon nga si Jesus na gyud mismo ang misulti sa pulong sa Dios. Og gawas niya na ang pagpadayag sa Ginoo siyang kagulingon gipadayag niya pinaagi sa iyahang mga pulong mo nang sa Biblia. Yes. Og ikaduhan ni ang kinaiyahan na kisgot diha sa iyahang kagamanan sulti may tungod nga pagkanaa sa Dios. Karon ang Biblia asa man ni gikan, gikan kini sa Dios. Ang Biblia gilangkuban kini mga higala mga igsoon og 66 ka mga libro gikan sa Genesis ngadto sa pinadayag katapusan nga libro sa Biblia. Og ang uban wala sila kabalo nga naa din ang termino na magukoy kanang kahibalag pastor no nga ana din ang mga Biblia di ana din ang mga libro-libro abi nila siguro na put siguro basa no sila kabasa naa din ang mga libro-libro abi nako kanang Biblia sa mas libro ba nga abli nimo maora gyud na usara gyud na so daghan din ang bahin so doon na sa syntax size ka mga libro ang Biblia mga kapaglaom ug unya mo abot og 42 no 42 ka mga bahin ang Biblia nga sa diin 21 niini naa sa mga tagna Yes. no ug unya ang 21 sa laing 21 niini nagisgot sa mga sulat Yes. og mga balak no so dunay bahin ang Biblia na kung magbasa ka nini dili ni usara ka klase ba nga Yes. nga variety sa basahon o genre. Dunay kasi klase nga mga genre ang Biblia. Bisan tuod nini gisulat kini sa mga manunulat. 36 na to sa 40 ka mga manunulat na kalain-lain nga manunulat o writer. Kini sila nakalain sa mga ilahang mga estado sa kinabuhi. Dunay mga professional Yes. sa ato pang termino o dunay mga yano lang gyud nga mga tao Yes. no dunay mga mag-uuma dunay hari no dunay abogado dunay general dunay mga mangingisda o mga ministro o mga saserdote o mga pari maniningil og buhis no unya mananambal sa ni Lucas ni Mateo manunulat man pud sila sa pulong sa Ginoo
nga man natin ginabasa sa Biblia. Di nang uban ni ini, doon ay mga dato, doon na po'y pobre. Yes. Nga mga manunulat nga gipili sa Ginoo nga mo padangat sa iyahang mga mensahe. O kini, pagsulat sa Biblia mga higala igsoon, wala kini nga gisulat sa usa lamang ka panahon. Pastor, no? Yes. Na nagtigom ni sila tanan diha nga oy diha ay kamo sulat sa kuan ha. Nya ako diri nya ato ning kuanan siguroon nga wa ni magka sinumpaki. Ha? Kay pila gani ka tuig pastor nga ang Biblia gisulat ay na kompleto? Milungtad kini siya og 1,600 ka mga tuig mga kapaglaom. Yes, Pastor Kem. Oh. Og ang Biblia nagapabili ni usab kini nga usa ka basahon nga ang sentro na pirmi yun sa Ginoo. Kini siya nakatungod sa Dios og matuod nga magsusulat niini kay tungod niini nga gisugo niya mga tao. 36 ngadto sa 40 ka mga magsusulat out of 66 ka mga libro. Dili sila magkasumpaki, Pastor Kim. Wala sila yung panag-away diya. Kay usara man ang author nini, mauman ang balang espiritu. Tinuod ka pastor, no man tingala ta nga sa kadaghan sa mga tuig na nga nilabay. Niabot pa og 1,600 ka mga tuig kaya na kompleto gayon ang Biblia gikan sa daan og atos bagong tugot. Lahi-lahi sila og pangunahuna pag palabot. Yes. Doon na may mga dato, doon na pobre, lahi-lahi na perspektibo, doon na mga isda. Si Pedro og may bulong ka nga no man nga wa man gid sila magkasinumpaki pero nga naman lagi nagkalain ng mga tinuohan karon. At dili ka na tungod kay sa pagsulat, tungod ka na sa pagsabot sa tao sa mga sinulat. No? Kay ang gi-inspire dili man ang nagsabot. Yes. Mo man ang manunulat. Gani ang Biblia nagisgot sa 2 Pedro 1:21 nga nganong doon lagi panaghiusa kung imong basahan ang Biblia kay pila day ka bukang author ni kinsa author ni ato ang basahan sa 2 Pedro 1:21 akong basahan dito na yan siya. Tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao. Hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Yes. So sa ato pa pastor nga adunay usa lamang ka author. Yeah, salang. Ang Dios o ang Espiritu Santo og tinuod gyud pastor nga langkuban sa mga tao lamang gyud sab. Yes. Ang pagkaanaa karon sa Biblia. Yes. Pero ang Biblia nagisgot nga kining mga tawhana karon nga gigamit mga tao nga mga minanduan sa mga Espiritu Santo. balaang tao. Yes. Sa Dios doon na mo kay Panginoon na pastor nga magisgot sa Biblia hinimo ra man nagtao. Sinuwat rag Sinuwat nagtao. Apan ang Dios gyud nagamit gid sa og tao. Dili gid nato na malayo kay bisan gani si Hesus sa pag-anis kalibutan ingon nga Dios nagpakatao. Yes. Dili nato na pwede nga atong ilimod ang pamaagi sa Dios sa tao ngano mo sa pastor sa imong na pastor nganong gigamit mo gid sa Ginoo ang tao. Yes, tungod kay ang tao mao man ni ang pinaka-special nga gibuhat si Ginoo Pastor Kem dinhi sa kalibutan. Wala may laing special dinhi sa Ginoo. Kita ang pinaka-special gani nagpakamatay si Ginoong Hesus tungod og alang nato. So dili pwede niya nga iyang sugo, although pwede man niya himo sugoon ang mga hayop. Pero samot siguro nga di mo tuo ang tao kung ang hayop pa iyang gisugo. Mo na nga ang Dios siya nagpakatao siya para nga masabtan niya ang unsa ang kahimtang sa mga tao og nagsugo siya sa mga apostoles, mga magsusulat nga doon na milangkob kinig 40 ka mga magsusulat nga mga tao, nga mga balaang tao nga minanduan sa balang espiritu aron nga mahimong giya nato, mahimong manual nato sa tao. Mo ni siya Pastor Ken nga ang Ginoo nagamit siyang tao kay ang Biblia mao man manual nato Pastor Ken bilang mga tao pod Pastor Ken. Yes. Tinuod ka na pastor mga kapaglaom. Mana makabantay ka mga higala mga kapaglaom na binadya ko pag-school ka sa gospel sa Mateo, Mark, Luke ug John. Yes. Isang tuod nga usa lang na ka senaryo nga sila sa mismo saksi nagkalain-lain ang ilahang pagsulti sa ilahang nakita Yes. o pagpaabot sa mensahe sa Ginoo kay lahi-lahi sab sila og mga
background sa ilang kinabuhi. Na dunay doktor, no? Yes. Dunay kanang gitawag og mangingisda lang. Yes. Pero ang Dios, ang iyang mensahe unsay paagi sa Ginoo, iyang gipadangat ang mensahe diha sa iyang mga pinili nga mga manunulat apan gi-expressar kini diha sa sinultian o pinulungan sa tao Yes. nga makasabot gyud bisan pa kung doktor ka gigamit sa Ginoo ang imong sinultian dali pod masabtan sa mga pangdoktor Yes. o makarelate pod. Pero dili ra doktor ang gigamit sa Ginoo na mangingisda nga. Yes. Ang mensahe sa Ginoo gipadangat sa manunulat nga mangingisda, ang iyang pagpadangat po sa mensahe Yeah. sayon sabton sa mga mangingisda. Mangingisda, Na sila yes. ilahang language ba Tinuod. nga na sila mutual understanding tungod na sa language. Tao ngadto sa tao. Yes. O mao kana igala usa sa paagi sa Ginoo. Yun sa niya pagpadangat ang mensahe nga di ay nagamit kayot ang tao, ang Ginoo og tao og usa lamay kautor nga nagtudlo mao kini ang balaang Espiritu Santo nga mao ay naghatag nining mga mensahe. Yes. So unsa man kadaghanon di ay ang balasahon nga gidasig sa Dios, no? Doon na may mga pangunauna nga dili nang tanan kay naramay bahin sa Biblia nga wag nga naghisgot og Ginoo Yeah. o God, no? Doon na po uban nga kani mo ra ni inspired na Yeah. wala ta ana. So pero unsa gingon da pastor sa ikaduhang Timoteo 3:16? Yes. Oh. Okay. Ikaduhang Timoteo 3 Kapitulo 3 Tres. versikulo 16. Unsa kadaghanon? Doon na ra ba kadaghanon nga bahin sa Biblia ang Yes. gidasig sa Ginoo nga iya gid nga mismo nga giangkon nga iya gid na nga mga mensahe ala kanato. Nagkanayon ang pulong sa Dios, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Salamat kayo pastor. Yan na no. So sa ato pa pastor, ato ang nasabtan diha nga yung dia ang tibuok kasulatan. Yes. Ang daang tugon og ang bagong Bagong tugon tugon. pareho ni sila gitawag og kasulatan. Yes. No, scriptures, no. So kay ang daang tugon kasulatan man gyapon na kagisulat man Yes. sa ato pa inspired pud gyapon ni siya sa Ginoo. Maora sila og kalidad. Yes. Dili ka pwede makaingon nga daang tugon mo bitong daan na wala na siya. Kundi maora sa gihapon ang pagtagad sa Ginoo ning pulong nga nagikan kini tibuok kasulatan. So walay kasulatan sa Biblia, Yes. libro sa Biblia nga dili iya nga gipasiugdahan o gitagaan og dungog sa Dios kay niya gid kini mismo gikan nga mga pulong. O kinsa man pud ang nagpadayag sa umalabot ngadto sa mga manalagna, no? Kay ang Ginoo doon naman say mga mensahe nga gipaabot nga mga gitawag sad og tagna. No? So kinsa man ang nagpadayag sa umalabot ngadto sa mga manalagna pinaagi sa tuga sa Espiritu Santo sumala pa sa libro sa Amos 3:7. Sa pagkatinuod ang Ginoong Hiyuba dili magbuhat sa bisan unsa. Gawas ko ang iyang tinago, ipadayag niya sa iyang mga alagad nga mga manalagna. So ato masabtan pastor no, nga unsa day ka ba inungdanon sa mga mutuon gyud sa pulong sa Ginoo nga Yes. makakat-on gyud sa mga gitawag og propesiya o Yes. tagna Mga umalabot. umalabot. Yes. Kay ang Biblia pagtuon sa Biblia mga kapaglaom mga igsoon dili ra diha sa gospel. Yes. Sa Mateo, Mark, Luke, John. Nga naasab sa mga libro sa Biblia nga nakisgot og mga tagna og ang gamit sa Ginoo mga propeta, Propeta. Mga manalagna. mga manalagna. Yes. So mo kini sab ang usa sa bahin sa genre sa Biblia kung imo magtuon sa Biblia doon ay bahin ni mga tagna usab Yes. nga nagisgot ang Ginoo sa mga butang nga palaabuton og iya kining gipadayag diha sa iyahang mga propeta. Kung ato kinintun-an makasabot kita makabaton kita sa giya sa Ginoo unsa day ang ato ang angay pamangandaman sa palabuton. Ang mga manalagna mga kapaglaom may ila ba nga ang ilahang mga mensahe gikan ba sa Dios? Sumala kay tungod kay nagamit man ang Ginoo og mga manalagna. Naila ba gid sila nga
gikan gyud sa Dios ang ilahang mga gidalangan mensahe. Akong basahon diri pastor sa una diri sa kaduhang Samuel kapitulo 23 bersikulo 2 nagkadayon. Ang espiritu ni si David mingon ini. Ang espiritu ni Jehova namulong pinaagi kanako og ang iyang pulong diha sa ibabaw sa akong dila. Si David nga nagsulat sa daghang mga bahin sa Salmo, kaya ang Salmo dili raman si David dira ang nagsulat niini sa miila siya nga ang naa niyang mga pulong nga iyahang gisulti o gisulat. Yes. Kini gikan kini kang Hioba gayod mismo. Yes. O, gani usa lamang kini si Jeremias pastor unsa gingan ni Jeremias agi og pagsaksi nga ang pulong nga iyahang gisulti gisulat gikan gyud Gikan sa sa Ginoo. Dios. Jeremias 1:9. Og siyo ba mingon kanako ningon si Jeremias, aniya karon ako nagbutang sa akong mga pulong diha sa imong baba. Gani si Jeremias to iyahang gisulti unsa ang iyahang istorya sa Ginoo. Yes. Nga mingon kaniya ang Ginoo nga ang akong pulong akong gibutang diha sa imong baba. So gani usa sa mga propeta sa Biblia si Jeremias nga nagisgot miila siya nga gikan gyud si Ginoo mismo ang mensahe. Wala siya mingon nga gikan niya o gikan asa dapita. Gawas niya na si Ezekiel usab. Sa Ezekiel 2 bersikulo 7 ningon si diha sa sinulatan ni Ezekiel, ang Dios miingon kang Ezekiel, og ikaw magasulti kanila sa akong mga pulong. No? Ang pulong sa Dios gipadangat kang Ezekiel og gisulti sab niya ngadto sa iyahang katawan. Si Ezekiel mismo sab Yes. mila nga ang pulong gikan nga iyang gilitok na gikan kini mismo kaniya. Diya sa Lucas pastor ningon ni Dr. Lucas kasi Yes. Lucas doktor man kini unsa man pa iyang 1 bersikulo 70. Sa diha nga si Zacarias ang amahan ni Juan Bautista na puno sa Espiritu Santo. Siya mingon nga ang Dios misulti niining mga pulonga sumala sa iyang gisulti pinaagi sa baba sa iyang mga balaang propeta sukad pa sa karaang panahon. So, kumon na to mabantayan diya, Pastor, no? Nga silang tanan, libros, mga manunulat sa pulong sa Ginoo sa Biblia, Yes. sa daan o sa bag-o, ang kumon nila, mila sila nga, ang ilang gisulti, gikan gid mismo sa Ginoo mismo. Yes. Gagibutang sa ilang mga baba. Gibutang sa ilahang mga baba, no? Kanindot, yes. Ang proseso sa pagpadayag sa Ginoo sa iyahang mga pulong, iyang gipadangat, gisulti siya, Yes. unya ang matag usa nagsabot sila sa pulong sa Ginoo. Yes. Og unya sa ilahang pinulungan ilang gisulti ang ilang nasabtan sa pulong sa Ginoo. Og ang ilang pagsabot dili tawahanon nga pagsabot tungod kay dinihugan giniyahan man sila sa Balang Espiritu. Espiritu. Mabitaw mga ako sa Ginoo tagay mig kaalam sa pagsabot no sa imong mga pulong. So kana sila nga mga manunulat nagpamatuod nga ang pulong sa Ginoo nga mo kining Biblia nagikan gid mismo sa Dios ug asa ni gikan og makasiguro kita nga wala gyud usa sa nining mga pulong sa Dios nga maghatag na to og kalainan nagikan gid ni mismo sa Dios nga Dios mao ang gugma, no? Yes. So sa pong paagi nga si Juan nagaingon man nga ang basahon sa pinadayag gihatag, no? Ang libro sa pinadayag mga kapaglaom, mga igala, mo kinay katapusan nga libro sa Biblia, di ba? Yes. Yes. O nga gani kung atong tun-an ang pinadayag unsa man nga mga butang ang gisgutan aning libro sa pinadayagan ni Pastor. Kini siyang balasahon nga gisulat ni Apostle John nga diin gitawag ni siya pinadayag or revelation. Kay didto manggod gipadayag sa Ginoo ang mga katapusang butang sa kalibutan nga mahitabo, Pastor Ken. So dinhi gihatag dinhi ato makita dinhi, Pastor Ken, sa pinadayag 1 bersikulo 1 ngadto sa 2 nagkanayon dinhi ang pinadayag ni Jesucristo nga gihatag kaniya sa Dios aron ipadayag ngadto sa iyang mga ulipon ang mga butang nga gikinahanglan mga mahitabo
sa dili madugay. Og kini gipahibalo ni Jesus pinaagi sa pagpadala sa iyang manulunda ngadto sa iyang ulipon nga si Juan nga nagpamatuod sa tanan nga iyang nakita sa pulong sa Dios og sa gipanghimatud-an ni Jesucristo. So ang Dios Yes. nagpadayag kang Juan sa iyang mensahe pinagi og panan-awon Yes. o panan-awon. Sa English pa ni mga higala mga igsoon na vision. Vision. Yes. Nga ang Ginoo adunay minsay alang sa iyang katawan nga mo ni karon nato ang ginatunan ang pulong si Ginoo Yes. may tungod sa kang Ginoong Hesus. Yeah. Higala igsoon ang pagtuon sa Biblia wala kini lain dapat hisgutan o wala kini lain dapat muhatod kanato ngadto muhatod gid nato kinahanglan ang pagtuon sa Biblia ngadto kang Ginoong Hesus. Yes. Kaya mo kanay maogi kanay sentro nga unod sa pagtuon sa balaang kasulatan Sulatan. Yes. nga kining tanan na sentro kang Ginoong Hesus. Yeah. Gani sa daang tugon ang mga katawhan naghimo og mga halad ikan pa kang kang Abel o kang Cain naghalad kang Adan nakato nagsimbolo kang Ginoong Hesus. Unya ang gikan usab sa pagdangat ni Ginoong Hesus pag-abot niya pagpakataon niya siya usab nagsugyot mahitungod sa iyang ikaduhang pag-anhi Yes. nga kanang ikaduhang pag-anhi nagsentro gihapon kini sa kang Ginoong Hesus gihapon Yes. nga maong Dios nga gisgutan sa daang tugon nga nagpakatao na nagpakamatay og nabanhaw og ni adto balik sa langit og mobalik kung imuhang sumatutalon pastor Yes. nakapaglaom nga ang Biblia usa ra gyud ti manini mao ra gyud si Ginoong Hesus ang gugma sa Dios nga gipadayag diha kang Ginoong Hesus. Dugang pastor. Yes, Pastor Kem. Naay daghang mga tao karon, Pastor Kem, nga muangkon ba nga sila kuno maoy gitukahan or murag sila maoy gibinlan sa Biblia. Pero atong makita dinhi, Pastor Kem, dili pwede nga maklaim ang Biblia og usa lang ka grupo. Oo, Pastor tinuod. Kem. Oo. Kay sumala sa atong tun-an karon nga ang Biblia nagagikan kini sa Dios mismo. Now, ang Dios mga kaigsuonan dili siya exclusive, Pastor Kim. Nga doon na lang may pipila ka o nga amo Yeah. umupot. Yes, oo. He is a God of all people. So bisan unsa pa ang atong rasa, bisan unsa pa atong group of kanang tribes ba or ethnic na unsa ba nila atong mga grupo, makalaom ta nga kabahin ta ni ining pulong sa Ginoo kining Biblia kay gihatag man kini niya sa mga katawhan niya na mga propeta, nga mga manalagna o mga mangingisda, mga abogado. Nagkalain po siya ang iyang gigamit, Pastor Kem. So in other words, nga ang Biblia para sa tanan nga mga tao. Dili pwede nga imong angkunon nga para lang sa imo, Pastor Kem, or para lang sa imong grupo. Because the Bible is for everybody. Sa taalang sa tanan, Pastor Kem, kay maingon man si Kristo nga nagpakamatay siya, dili lang sa bayan ng Israel, dili lang sa mga Pilipino, dili lang sa mga Chinese people or sa mga American, but for all people. Sumo kini nga nindot, Pastor Kim, nga atong masabtan yun kanunay nga ang Biblia para yun ni natong tanan. Why makaangkon ini nga para lang sa mga Kristohanon? Okay. Ang gani ang misyon sa mga Kristohanon sa mga apostoles. Isang yun ang maing balita. Yung siya nga, og kining maing balita, igatudlo sa tibuok kanasuran, sa tibuok kalibutan. Og mahumana, pupalik kang Ginoo. Sa ato pa, walay exclusive ni Pastor Kim nga, dapat kami lang among tudlo ni. Everybody, mo nagtawag nga sa katapusang panahon, nining atong Christian era, Pastor Kim, we believe, gining gitawag, priesthood of all believers. Kay sa Old Testament time, limitado dito ang nagkupot lang sa Biblia. Limitado dito ang kanang gitawag ba ministry. Only the at first sa Old Testament
na ay mga limitation gikan sa propeta, ngadto sa mga judges, ngadto sa mga priest, o ngadto sa mga Levites o mga kuan. Pero pag abot sa bagong tugon mga kaigsuran, naa na din na ang gitawag kanang priesthood of all believers. Nga bisan pa sa mga opisyalis sa bagong tugon sa Christian era, sa Christian Church, Pastor Kem, duwa na lang ka mga officers diya ang gitagaan yung kayong dako, kayong papel sa Ginoo diya sa ing iglesia nga mao ang mga bishop or elders or pastors and the deacons, Pastor Kem. But the rest diya na nagtrabaho siya sumala sa mga gasa sa Ginoo, Pastor Kem. Kung ikaw evangelist, kung ikaw magtutudlo, di ba? Base na si mga para nga bisan og laylay ta og kanang mga ministry, pero usara siya, Pastor Kem, para sa pagtudlo, para sa pagsangyaw sa maayong balita nga kinigikan sa Dios. Pagka nindot, Pastor, no? Mga kapaglaom, ato nasabtan karon sa balapan ni Pastor Boaz nga ang Biblia o sa lamang kini ang gigikanan. Yes. Apan para kini sa tanan. Tanan. Yes. Nga estado sa kinabuhi dili lang ni para ra sa nag-eskwela pagka-pastor. Yes. Dili lang ni para sa nagpari kay kanadto mo Yes. panahon, Pastor, no, nga sa bahin nga nagisgot kita ba og para kakinsa sab ang pulong sa Ginoo. Yes. Para ginistanan sa pala sa gisay-say ni Pastor nga bisan pa og mangingisda ra Yes. og doktor o klase-klase nga mga matang sa pinabuhian nagikan ikaw mangunguma, sila man gani gipadangatan sa pulong sa Ginoo. Tinuod na. Ato na masabtan nga ang pulong sa Ginoo alan ni sa tanan. Yes. Tanan mo basa ni ini dili lang nato nga diha lang ni magikan gyud mismo sa mga pastor o sa mga pare o ministro Yes. para gyud nato ni tanan mga kapaglaom. Now, siguro makapangutan kita nga agyon sa man nga napreserbar giglakbit, Pastor, yon sa mga paagi nga na preserbar kini ang pulong sa Ginoo. Kung magtuon kita mga igalaigsoon, kaniadto ang pulong sa Ginoo napreserbar pinagi sa pagpasa sa pagsulti. Yes. Mga isulti sa ilahang mga kaanakan, di sumala pa sa Deuteronomio. Apan gikan niya na sa pagpreserbar sa maos ang pulong sa Ginoo, gisulat na usab. Yes. Sulat gikan sa audibly past nga pulong sa Ginoo na preserbar sa audibly, labaw pa niya na gisulat na sab. Yes. So, ang una yung kopya nga gisulat, gikopya na sab sa gitawag og mga scribe o mga transcribe. Yes. Ya ngadto nga napasapasa og napreserbar ang pulong sa Ginoo pinagi sa pagkopya niini, pagsulat niini. Yes. Ngadto na nga gisna nagagitawag og scroll. Yes. Kada ang Biblia mga kapaglaom dili pa gyud nimo ni termino sa to ang Biblia, mga scripture or scroll. Mga linukot, mga higala may igsuon nga mga basahon. Mo ana ni karon sa moderno na ingon ani na ni ang ningon ani nang itsura sa pulong sa Ginoo do na moderno nga mga kahimanan nakahimo na og papel og pankaniadto mga galamiton lamang nga gikan sa kinaiyahan. Yes. No, sa mga tanong nga ilaha nga ginasulatan. So ang Biblia mga higala mga kapaglaom, sumala pa nga atong gibasa ganina ni Pastor Boaz diya sa pinadayag, ang Dios gayod naghatag sa iyahang pagpasabot Yes. o paggiya kanato pinagi pagtagad siyang pulong og usa sa kabahin nini mo kini ang mga propesiya, no? So ang pagbaton di ay sa pulong sa Ginoo, dili ra diha maghunong sa mga sugilanon sa Biblia, kay ang Biblia doon namin nakilain nga mga klase sa pagkasulat, mga sugilanon na mga balak diha sa Biblia, no? Apan usa sa dako kayo nga tamdanan diha sa Biblia kini yung bahin sa mga propesiya. Yes. Sa ato pa nga kini karon natong pagtuon naghatag nig pasiuna nga sa moabot to nga mga pagtuon, magtuon gid kita sa mga propesiya o mga excuse me, og mga tagna, kay mao kini ang mga butang nga gipadayag sa Ginoo. Kini pananglitan nga iyaha nga gipadayag ang iyahang mensahe sa iyahang alagad nga maong propeta. May tungod sa ang mensahe sa Dios ngadto sa mga manalagna ato makita nga ang Dios mao gituburan sa kamatuoran. Yes. No, diha sama iyang gipakita diha sa kinabuhi ni Juan na siya nakikinabi kang Juan
padangat siyang mensahe dito sa isla sa Patmos. Gidawat na ni Kristo ang kamaturan gikan sa amahan. Yes. Ug niya kini gihatag usab ni Jesus ngadto sa iyahang pinili nga manulunda. Yes. Mao ni ang pag-relay sa mensahe, Pastor ba? Yes, sir. Ang Ginoo, ang Dios Amahan ni padangat siyang mensahe pinagi kang Jesus. Kaya Jesus ni padangat sa mensahe pinagi sa manulunda. Yes. O ang manulunda ni padangat sa mensahe pinagi usab sa pinili nga tao, bala ang tao Yes. nga mao si Juan. Ug mo kana ang proseso ang giyon sa pagpadangat sa Ginoo ang iyang mensahe nganhi kanato na karon, no? Ug ang manulunda usab sumala pa mihatag niining mensahe ngadto sa manalagna agig balos gihatag usab ni Juan ang mao manalagna ang mensahe, no, nga kini karon ato nga gitaga ang pagtagad sa mga katauhan pinagi sa sulti o sulat o sa duhang pagiha. Yes. So, manay galigsoon nga kinahanglan gayud sab nga ato kining masabtan nga ang proseso sa Ginoo pwede ra ba gyud unta niya pastor no nga diretso ra og tawo, no? Yes. Og dili na manununda apan ang matag usa aduna magibahin sa programa sa Ginoo sa pagluwas pinagis pagpadangat sa iyahang pulong nga mao kini ang kinabuhi diri alang kanato. Pastor, sa imo Yes. nga dugang nga kasugyot ini. Yes, atong butanggi sa itong una pasukem nga ang Biblia mao kini ang usa sa pinaka-importante nga butang nga gibilin sa Ginoo alang sa iyahang mga katawan. Kay kining Biblia mga kaibigan dili lang sa Christian era kundi bisan pagani nga wala pa si Kristo gianak panahon sa Daang Testamento, pero ang iyahang pagka-Dios imo nang makita pasukem nga ana-ana siya dinhi sa Biblia. Sumala sa mga tagna diya sa Isaias, diya sa mga Salmo o uban pa nga mga major prophets nga nag-testify nga dunay mo abot nga Mesiyas nga mao si Jesucristo. So mao ni nga ang Biblia duha ka mga dagkong testamento, Old Testament and the New Testament. Gani sa Old Testament pasukem na isang bingay nining ang Biblia mura ni siya kahoy pasukem nga kanang dako nga kahoy ba, duha ka kahoy sumala sa mga pananaon sa mga propeta nga primero duha ka kahoy unya pag abot dito sa taas nahimo siyang usa. Muna siya pasukem. So sa lain pod nga mga manalagda ni nga kung giun sa gikayong tulad ang Biblia, may sama po siya sa duha ka mga witnesses. Di ba? The first witness nga mo ang Old Testament, unya ang ikaduha pod mao pod ang bag-ong tugon. O kining tanan atong makita mga igsoon nga nagagikan lamang kini sa pulong sa Dios nga iyang gibutang sa mga ba sa iyahang mga tinun-an nga manalagda. Munang importante kasi that's why ang Biblia gitawag siya God's breath. Gininhawa sa Ginoo, kinabuhi sa Ginoo kay ngano man pulong man niya. O bito na nga nagingon ang Biblia, dili ang tanan, dili lang mabuhi ang tao sa tinapay lang. Yes, apan nagakinahanglan usab kita sa kinabuhi o sa pulong sa kinabuhi nga mao ang Biblia. Pasakit. O Yes. unsa man magagikan sa Ginoo mga kapaglaom kay ang Dios balaan man, Yes. ang Dios gamhanan, ang Dios hingpit ug putli ug way kasawayan. Yes. Mao man usab ang iyang pulong. Yes. Pareha sa tao nga sa ang konta nga mao ni kita pero lahi ang mugawas gikan nato. Yes. Ang pulong sa Ginoo gamhanan. Yes. Sa diha nga ang Dios sa sinugdanan iyang gihimo ang tanan nagsugod lamang sa wala o pinagi sa iyang pulong. Pulong. Yes. Og mibuto ang wala pinagi nga nakagamhanan ang pulong sa Ginoo. Yes. Unya Pastor Kim, daghang mga tao nga nag-attempt nini nga what-on ang Biblia. So, gani miabot ang katong gitawag dark ages ato nang gitun-an sa naglugay ng mga panahon, pero ang pulong sa Ginoo sumala sa Isaias 40 bersikulo 8 Pastor Kim, nga nagkadayon ang pulong sa Ginoo magapabilin kini bisan pa kuno nga magalaya ang kining mga dahon or mga bulak
ang mga balili, apan nagingon ang Biblia, ang iyang pulong diha sa Isayas 48, apan ang pulong sa Dios magapabilin sa walay katapusan. Mo ni ang nakanindot, Pastor Ken. Yes. Kung tinuod ka na, Pastor, tuod kay ang Dios wala may sinugdanan o wala may katapusan usab. Mao man usab ang iyahang mga pulong mo epekto o mulungtad nga wala kini termino nga tagal nga may Yes. mo expire na. Walay expiration. O ug mo kining bahin sab nga adunay mga panahon sa tong pagtuon makabatyag kita og sakit man na yung gisulti ni Pastor. Kay ang pulong si Ginoo sumala pud sa himtanon nga ang pulong si Ginoo mahait pa sa espada nga duhay suwab. Slap, yes. Nga mahait gid kini mga igsoon regala kung magsigilan ni og hapuhap na to dili gyud maigo ang tumong si Ginoo nga unsay mausab sa tong kinabuhi ang dapat. That's it, bro. Igala igsoon kapag laom sa kanindot kay nga pagtuon gani si Yeah. Job ni dugang pag-ingon ako wala mosibog gikan sa sugo sa iyahang mga ngabil. Gipakamahal ko ang mga pulong sa iyahang baba labi kay sa kalan-on nga kinahanglan. Job 23:12. Si Job igala igsoon kay ila kita niya. Sumala sa Biblia Yes. sa katawo nga minadlokon sa Dios. Apan gitugot sa Dios nga siya pagasuwayan sa yawa tungod kay siya nilambo siyang kinabuhi. Tanan nawala niya iyahang paninapi, iyang propiedad, bisan pa ang iyang panglawas ngadto nga natata na sa nuka o sa mga samad-samad. O ngadto nga iyang mga anak nga wagtang nangamatay o nga yang bisan pa yung mga igala. Yes. May talikod niya o gibasol pa niya nga Yes. resulta sa imuhang mga sala. Bisan pa yung asawa mingon nga laga pa baday kag gihapon. Pero si Job mga higala igsoon nagpabilin gyud diha sa pagkamatinud-anon tungod kay siya nagalaom nagatuo ug iyang gitagad gayod ang pulong sa Ginoo no sa iyang Amen. kinabuhi Yes. nga labaw pa sa pagkinahanglan niya sa kalan-on. Sa ato pa mga higala igsoon ang pulong sa Dios kini karon itong gikan sa Ginoo o nga kung ato kini nga pagatag ato gyud kini tagdon sa mga labaw pa sa kalan-on nga ato ang kinahanglanon sa matag adlaw. Yes. Salamat sa Ginoo karon nga atong natun-an nga ang pulong sa Dios, ang Biblia daan ubang tugon nagikan kaniya og para kanimo og kanatong tanan kini bisan unsa man nga rasa, unsa man kahimtangan sa imong kinabuhi galaigson. Atong padayon kini nga pagtuon sa Yes. sunod nga mga pagtuon pa unsay dalan ining pulong sa Dios sa ato ang kinabuhi sa diha kita mamalandong og mubasa o motuon nini sa masunod nato nga topiko mga kapaglaom Yes. atong pagatun-an ang mga katumanan sa tagna o mga ilustrasyon sa inspirasyon sa balaang kasulatan. Yes. Nagisgot man ta karon nga ang mga tagna mo kini mga mensahe sa Ginoo Yes. sa iyang mga propeta diha sa Biblia ato nang pagatun-an mga higala asa man nga mga hitabo sumala sa Biblia nga nagpamatuod nga natuman gayud ang mga tagna. Salamat mga kapaglaom mga higala, salamat sa Dios labaw sa tanan. Naghatag ka nato nining pulong nagikan gud niya mismo. Yes. Unsay magigikan sa Dios, wala gini ihatag nato og kadaot mga higala igsoon. Puro kini pagpakamayo. Og salamat sa Dios nga niyang pulong sa kinabuhi nga maghatag nato pagpakamayo kay kini nagikan man sa Dios. Amen. Daghang salamat sa pastor sa imong pakigbahin sa Praise the kaalor Lord. para nga nahimo atong pagtuon sa pulong sa kinabuhi. Apan sa dili pa doon na ba kay mga pulong sa pagpabilin diha sa mga una. Yes, Pastor Ken, katong gisulti diha sa balang kasulatan sa 2 Timoteo 3:16 nga ang pulong sa Ginoo gikan kini kaniya, iya kining gimugna og kini may kapuslanan ato ning timan-an mga kapaglaom mga kaigsunan sa pagbadlong, sa pagmatuto, pagtul-id og paggiya kato ngadto sa pagkamatarong. Daghang salamat pastor. Yes. Kapag laom gusto ba nimo nga makabaton sa giya sa Dios. Padayon kita sa pagtamod sa tuang pagtuon alang sa mosunod nga semana dinhi sa pulong sa kinabuhi. Atong gidayeg ang Ginoo niini nato nga pagtuon usab karon. Salamat pastor. Apan sa dili pa nato pagatak-upon nato usab kini nga pagapasalamatan diha sa Ginoo. Mag-apo kita. Ginoong Dios, salamat kayo nga ang mensahe mismo gikan diha kanimo Yes, Lord. nga labing halangdon kini balaan, matarong og hingpit og gamhanan og walay kasawayan mao man ikaw Ginoo nga naghatag niini kanamo og salamat ining dako nga gasa Yes, Lord. sa imong pulong nga mao kini mahimo nga giya sa among kinabuhi
og tamdanan nga among maila ang imong mga plano sa mong kinabuhi og amo usab nga maila ang imong kabubuton. Yes, Dayon Father. kami sa mga pagtuon nining suhito sa balaang kasulatan sa masunod nga mga semana. May among pag-ampo ngay kamagatugot sa gihapon sa panahon ug kahigayunan og salamat tini usab nga takna nga nahimo tungod sa imuhang pagbuot. Nga magyampo ang mga kapaglaom nagasunod sa kanunay matagaron og unya. Yes, Father. Ka mga bendisyon kanila ang pagtuon namo nini nga pulong mahimo gayong kahayag ug kalipayan sa among kalag og mahimo gyud nga dakong importansya alang kanamo sama ni Job sa iyang pagtagad sa imong pulong nga labaw pa sa kalan-on sa mga Yes, Ginoo. Lord. Ginoo, salamat ining tanan ikaw among gidayeg og palihog gihay kami. Imong pulong mahimo suga og lamparan sa among tiil sa kanunay ug sa among mga dalan. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus yung personal nga manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong paguban sa usa na pod ka Manilang puson nga sugilon sa pulong sa Dios. Palihog i-share no sab og like and comment nining ato nga video ngadto sa inyong mga higala. Aron ma-notify kita sa sunod na pod nato nga mga episodes, i-click like and follow nining atong page Hope Channel Central Philippines. Kuyog na punta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi. Ug ang replays niini matag Miyerkules sa maura gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines nining atong pinangga nga tulumanon pulong sa kinabuhi.